Good morning everyone. So padulong ni dagat nagigay din kay. Matumig dagat ligoan na mo si Sharon. Sa dagat kay giubos siya mga zay. So nagit siya gihubak. So naulian naman siya so ano siyang ligo sa dagat. Wala naman siya gipa-eskwela karon kay. Kuan lagi nga mo siyang liguan kay. Padulong na pud na siya isa ka semana way ligo. Ngayon naman siya sa niya naman sila pa eskwela sa hapon. Nami sa akong silas di. Kay liguan sa namong dagat. Wala. Bisira na. Sinilas ba? Dali na. Siradaan na nato ang mansyon kay basin kanang kawaton ang bulawan diri nga 100 million kilos. 100 million kilos na bulawan basin kawaton ba atong siradaan atong mansyon kay basin pag uli nato nakuha na ang atong bulawan. Kalain ba na mo sinilas ibrasi na dito di? Ay, brasi to sa luyo. Yan sinilas oh. Kalain ka ayo oy. Nya si Dongski, kay nahubog man gabi eh. Wala siya nakajote, kay nabad ang iyang ulo sa naol. Naong ni Dongski yung nagnaw sa abat. Oh. Nasa koan, nasa comment section ang link. Nasa comment section ang link. Ihaw na nang lima ka. Wala dahil balon mga zay, igo ra dahil ni maligo. Ihaw na lima ka. Ito. Gamaghihatag manok. Balon pa sa dagat. Bago pa rin minamahaw. Nya wala mi balon. Igo ra mi maligo sa dagat. Igo ra na maliguan sa sharing. Dito na may ano tayo. Ay wala. Okay, korto ito gisig. Ah, sige tayo rin ay. Sakay na. Aman sharing. Ba na man? Wala gani ya. Wala pa kay akong mga zay. Sige rin na nila. Ay ato. Ya. Dagan ba kung trabaho ninyo? Nagkuha na mga bulak. Marami pa akong gagawin na hindi ko sa ginagawa. Abot na rin diri sa dagat mga zay. Unya perting inita. Wala mga zay. Totoo na may nga wala may nakaligo diri dapita oh. Dani sa una wala pa ni siya oh. Unya gibuhatan na pud nila og balay-balay. May siguro gibalikan nila ni Bibi Araw bada. Ila man ni dani nga pwesto. Kuni sa una mga zay wala ning balay-balay dani. Ah, tsara yun makasilong na ta diri oh. Dili ta pwede makasulod. Dili mi liguan sa una sa napay kahoy dito dapit sa ibabaw oh. Dito man dayon ni Manilong, dito man ni Manilong magdala ra mi trapal dito mi mag balay-balay na karon kay putol nila ang kahoy kay gipailan nila og bato. Nawala para ba nila nadaykan una ang mga bato uban nilang bungkag na. Pilit ya. Dami ka silong. Silong na nito sini. Dito ko adto ni sa dakong bag. Ligo na ta diretso. Mga ligo na din ni mga zay kay init kaayo manguli kami. Magdugay diri sa dagat iperting inita. Dagan kay kuan sa swaki oh. Dagan diri swaki diri da. Dani ro. Asa? Dini oh. Kalayo ba sa imong bitayan? Mana-mana man to siya, ano pa mo balik. Budak na. Tagang kira? Tiga lagi. Ganda. Butang para mo din sa tripod sa atong view day mga design mo din na. Taran. Maghubo sa ko sa pajama mga design, ginag-pajama man ko mga design. Okay. Sexy man kayo ta kun ita mag-pajama. Padra mo sa stand. Okay, maghubo sa akong short. Nye, nakamidjas naman di ay ko. Si Dongski mga zayo nakita siya sa iyang amigo oh. Nakamarites si Dongski, yung amigo naman na. Naman na din na siya diha. Init kayo, grabe kainit din mga zay. Walay kahoy na imong masilungan, grabe kainit. Jadi tara maibot dyan kay maligo na may. Muna ito nga standard ah. Ito mo na may puti mo ito. Ambot sa tunga ito nga puti. Ito babalik ya. Wala bitan kilo. Pispan siguro? Ah, pispan. Uli na ni mga zay, naman namin og kaligo. Oh. Humanag kaligo ang mga kandengons. Uli na ang mga person. Kaya medyo init sa mga zay, pero grabe sa kasugnaw ang dagat. Basta rami nga naka simhot mis dagat ba, nakatilap mis dagat. Kaya tumalang.
Salamat. Abot na dami diri sa among munting tahanan mga Zay. Dali ra kami nakauli kay igo rami nagtilap sa dagat. Among gisusi ang dagat mga Zay ba kung parat pa ba or tapaang na. Huy. Pagdating namin sa bahay mga Zay ay nang waswas dayon kami kay medyo maalat-alat man ang aming katawan ba. Hindi man ako komportable mga Zay pag hindi ako makapangwaswas kay medyo pilit-pilit man ang aking buhok. Timing pod mga Zay kay pagdating namin sa bahay ay nagaagas na yung tubig namin kaya nadali kami pagpangwaswas ba. Hanggang dito na lang mga Zay ang aking for today's video. Thank you for watching. Bye-bye.